matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, pizza 12 ni buwan sa Hunyo, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluang tudling sa itong mga balita, duha ka lalaki nadakpan sa drug bypass operation. Mayor Freddy Siangao nihangyo sa kapulisan nga mapadali ang resulta sa autopsy. Mga negosante gitudluan kabahin sa cyber hygiene. Pilipinas lakip sa 94 ka mga nasod nga nakigbatok sa plastic pollution. Pagriman sa Senado sa Articles of Impeachment pabalik sa Kamara usa ka insulto. Sa gawa sa nasod, gobyerno sa nasod nga Pilipinon andam nga tabangan ang 11 ka mga overseas Filipino workers nga nasangit sa Nigeria. Sa balitang Kristohanon, mga Iranian Christian sa nga asylum seeker natagan og 6 ka bulan nga extension. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nadakpan sa kapulisan sa managlahing higayon ang duha ka lalaki atol sa gihimong drug bypass operation sa Barangay Saray, sakop ni Dakbayan Siligan. Napalitan og usa ka pakete sa gituang Shabu, si alias Upaw. Ingon man nakuhaan og 5 ka medium og 3 ka small size sa Shabu. Sa pikas bahin, nasikop usab si alias Joel. Human nga napalitan og balor sa 500 pesos nga Shabu og na-recover gikan kaniya ang usa ka large size nga pakete. Giangkon sa mga suspek ang nakuha nga ebidensya gikan kanila og ana sila karon sa pulis sa Station 5. Mihangyo si City Mayor Frederick Siao sa kapulisan nga mapadali ang resulta sa autopsy aron makahimo dayon sa mga lakang nga angay buhaton aron nga matagan og hustisya ang biktima. Sumala pa ni Mayor Frederick Siao sa igayon nga mapagawas na kon mugawas na ang resulta sa autopsy, may baluan na ang tinuod nga kahimtang. Mi paabot og tabang pinansyal si Mayor Frederick Siao ug Councilor Derek Siao kagahapon ngadto sa pamilyas biktima. Mi pahayag usab si Police Major Sandrex Panulong, tigpama Basiligan City Police Office nga ilang paningkamutan nga mapaspasan ang resulta sa autopsy aron nga masugda na sa kapulisan ang sunod nga mga lakang nga pagabuhaton. Gitudloan sa Department of Information and Communications Technology kon DICT ang mga negosyante kabahin sa cyber hygiene atol sa gihimong cyber hygiene seminar. Tinguha nini nga mahatagan og gahom ang mga negosyante pinagi sa paghatag kanila og kahibalo bahin sa digital world aron ma-practice og pagmintinar sa ilahang seguridad ingon man makalikay batok sa scams og cyber attack. Lakip sa gipa
pasabot ngadto kanila ang kaimportante nga maprotektahan ang ilang data sa ilang negosyo diin kasagaran kini nga target sa online scammers. Ang aktibidad gipanguluhan sa DICT kauban ang Information Communications Technology Center isip kabahin sa pagsaulog sa National ICT Month. Sa kauluhan, kauban ang Pilipinas sa 95 ka mga nasod nga mipirma sa usa ka international declaration nga ang tumong niining moagtangon ang global plastic pollution. Ang nasong declaration ang gitawag nga Nice Call for an Ambitious Treaty on Plastic Pollution nga gilusad niadtong Hunyo 10 sa ikaduhang adlaw sa United Nations Ocean Conference sa Nice, France. Tumong og tuyo ning maong dokumento mao ang pagtakda og global target aron maminusan ang produksyon sa paggamit sa mga nag-unang plastic polymers. Lakip usab niini nga pagpangayo og obligasyon sa mga kaalyadong nasod aron hinay-hinay na mawagtang ang problema sa plastic products o chemicals. Hasta na usab ang pagpahapsay sa mga disenyo sa mga plastic aron maminusan ang epekto niini sa kinaiyahan. Sumala pa kang Agnes Panier kon Ronatser, French Minister for Ecological Transition, ang lakang mao ang usa ka malampuson nga declaration sa dili pa magsugod ang negosasyon alang sa pagtapos sa plastic pollution nga pagkahimuon sa Geneva sa Agosto 5 hangtod sa 14 ning tuiga 2025. Na pahigayon na niadtong Marso 2022 og nagpasa na ang United Nations Environment Assembly og usa ka resolusyon alang sa usa ka global treaty nga motubag sa kinatibuk ang life cycle sa plastic kauban sa mga misuportang nasod ang Pilipinas ug ang ubang mga nasod nga gikan sa nakalalayng kontinente nga nagpakita sa nagkahiusang pangandoy nga pakigbatukan ang polusyon plastic sa tibok kalibutan. Usa ka dakong insulto ang gihimo sa Senado sa pagriman o pagpabalik sa Articles of Impeachment sa House of Representatives nga muhusay kang Vice President Sara Duterte. Sa pagpakihinabi kang Camarines Representative Gabriel Bordado, gisulti nining insulto kayo ang gihimo sa upper chamber karon ang Senado ug ang House of Representatives nga co-equal body busa angayan nga hatagan kini og respeto. Tungod dinhi nagtuo si Bordado nga gusto sa Senado nga i-supervise ang House of Representatives. Gisulti ni Bordado nga gihimo sa mga kongresista ang tanan og mipirma sila tungod kay nagtuo silang insakto kini og bisan ang mga dokumento nga ilahang gisumiti. Sumala pa ni Bordado nakapadismaya ang naasoing lakang sa Senado. Gipamugos pa sa kongresista nga kini ang unang higayon nga gibalik sa Kamara ang Articles of Impeachment. Dugang pa ni Bordado nga milaom siya nga tukion sa Senado ang impeachment trial apan nakurat na lamang siya tungod kay nausab ang huyop sa hangin. Gitubag usab ni Bordado ang gisulti sa usa ka senadora nga kung aduna may mga pagduda, una nang kung unta nagpadala na lamang og clarificatory communication sa House of Representatives ug wala na lang unta kini gibalik ngadto kanila. O karon sa balita sa gawa sa nasod, andam nga tabangan sa gobyerno sa nasod nga Pilipinon ang 11 ka mga overseas sa Filipino workers nga nasangit sa nasod sa Nigeria tungod sa mga kaso nga cyber tourism, counterterrorism o internet fraud. Sumala pa sa Department of Foreign Affairs nga kasamtangan nilang gilihok ang kaso sa 11 ka mga overseas sa Filipino workers. Nataho nga kuyog sa 11 ka mga OFW ang duha ka Chinese, usa ka Malaysian ug usa ka Indonesian nga nakasuhan usab sa kasong cyber terrorism o internet fraud. Gihukman sila sa korte og usa ka tuig nga pagkabilanggo og adunay multa nga 1 million naira o 36,000 pesos.
O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nahatagan og 6 ka bulan nga stay extension sa nasod sa Panama ang mga Iranian Christian nga nahimong asylum seeker. Panahon aron nga kung makakitag panimalay ang naasoy mga Kristohanon. Ang naasoy mga Kristohanon mga kanhi asylum seeker sa Amerika apan naigo sa palisya ni Trump mahitungod sa mga migrant. Sumala pa sa naasoy mga Kristohanon nga kon mobalik sila sa Iran, makasinati sila og pagpanglutos tungod kay mga kanhi silang miyembro sa Islam nga nahimong mga Kristohanon. Tungod sa kasamtangan nilang sitwasyon, nagpadala og emergency letter ang International Christian Concern sa napulo ka mga asylum-friendly country aron nga maka-permanent stay ang naasoy mga Iranian Christians. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang low pressure area gibanabana nga nakini mahimutang sa 235 kilometros sa sidlakang bahin sa Kalayaan, Cagayan. Samtang ang hanging habagat ang padayon makaapektar sa Luzon, Visayas ug ingon man dinhi sa Western Mindanao. Ang Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Metro Manila ug La Union, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Palawan, Antique, Batanes, Cagayan ug ubang bahin sa Luzon, ubang bahin sa Visayas, Zamboanga Peninsula, Dinagat Island, Surigao del Norte ug ubang bahin sa Mindanao ang makatagamtang paghapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw, inubanan sa patak-patak ang mga pag-ulan, ilabi na panahon sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion kini epekto sa hanging habagat, low pressure area og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 28 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:27 ug mosahop unya sa alas 6:25 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug maingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.